Mausam sirim sa Amazon Occidental sirim nagdano ka nato karoon. Pinag sa Facebook page at YouTube channel sa AONC. Maayong adlaw. Ako si Dazzle Pumotikson. This is Ozami's Today. Sa tuang mga headlines. Bisan sa orange rainfall warning, PBBM gibisita ang mga biktima sa mga baha sa Misamis Occidental. Asinso Segundo Distrito Pre-Hospitalization Program ni Kung Ando, padayong nagbenepisyo sa mga Misamis nun sa Distrito 2. Presidente Marcos papangitaan og luna nga katukuran og balay kabalhinan ang mga pamilyang nawad-an og Pinoy-anan gumikan sa kalamidad. Mayor Indy Waminal prangkang mipadayag sa mga reklamong miabot sa iyang buhatan kalabot sa pipila ka mga empleyado sa City Hall nga wala magtarong sa ilang trabaho. Good news! City Anyos nga bata na paoperahan sa sakit sa kasing-kasing ni Kung Ando og Mayor Indy Waminal dito sa Kauluhan. Kini ang maditalya sa Ozami's Today. Bisan sa orange rainfall warning, PBBM gibisita ang mga biktima sa pagbaha sa Misamis Occidental. Itutukan ni Bernal Tacson ang maong balita. Ani ang iyang report. Pasado alas 8 pa lamang sa kabuntagon adlaw Miyerkules, nakaabang na sa Ozami City Airport sila si Misamis Occidental Governor Henry Sevilla Waminal, Congressman Ando Waminal ug Vice Mayor Bibiniri ug ang uban pang mga empleyado sa gobyerno nga nagpaabot sa pagidangat sa presidente sa Pilipinas nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May bisita si Presidente Marcos sa Misamis Occidental para magpahigayon sa personal assessment sa damages na gidulot sa nakalabayng flash flood panahon sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Ang dilubyong nagdulot og dakong damage sa mga pampublikong infrastruktura, agrikultura og kabtangan sa kapin sa 16,000 ka mga pamilya sa siyam ka mga lungsod og duha ka siyudad sa Misamis Occidental. Mapasalamat ang kayuta karong buntaga nga bisitahan yuta sa ato ang pinalanggang presidente, President Bongbong Marcos, para mag conduct siya og inspection, no, to be guided by our very own governor Henry Waminal sa mga lugar dinhi sa ato ang probinsya nga greatly affected by the flash floods which started last Christmas Day, December 25, December 26. Pero tungod sa walay hunong nga pag-ulan o almost zero visibility ang kawanangan, mo'y hinungdan nga katulog gayud kahigayon nga nagtuyok-tuyok na lamang sa Misamis Occidental Airspace ang private jet nga gisakya ni Presidente Bongbong Marcos. Adisir kini makatugpa alas 9:25 sa buntag dito sa Ozami City Airport. Gumikan sa nagpadayon nga ulan, gi-cancel na lamang ang aerial service sa Presidente o sa mga cabinet members para usab maproteksyonan ang kinabuhi sa atong presidente. Dito sa sulod sa Ozami City Airport Conference Room, gipahigayon na lamang ang closed door meeting tali sa pinakataas nga opisyal sa gobyerno o sa atong gobernador. Gipakita na lamang ni Governor Henry Waminal ngadto sa presidente o sa mga cabinet members ang video footages panahon sa flash flood o ang gipahigayong rescue and relief operations sa matag lungsod o syudad nga naapektuhan sa baha o ingon man ang aktual nga mga damages sa wala gidahom nga kalamidad sa probinsya. Expected pero malapit dito sa Ozami, 6 minutes ride lang na pasito dito dela. Yeah. May tubig pa rin. When was this? Para pandating na sa bahay, kung wala na sila mga gamit, at least may pera sila pang biro. Kahit yung mga areas na in-evacuate, yung inabutan pa rin ng bagyo. Yung hindi nyo in-evacuate, inabutan pa rin ng bagyo. Yeah, inabutan pa rin. Kasi basa na ito eh.
Gumikan kay wala gihapon mutuang ang ulan, gi-cancel na lamang usab ang commitment sa presidente nga pagpakigtagbo sa mga biktima sa baha sa siyudad sa Oroquita, lungsod sa Panaon, Jimenez, Aluran, Lupisaina, Plaridel og Balyangaw og nag-land trip na lamang ang presidente kauban sila si DND Secretary Carlito Garbis Jr., DPWS Secretary Manuel Bunuan, Special Assistant to the President Arton Lagdamio Jr., og sila si Governor Henry Waminal og Congressman Ando Waminal para mabisitahan usab niini ang kapin sa 4,000 ka mga nabiktima sa lunop sa lungsod sa Clarín, Tudela og Sinacaban dito sa The Working Congressman Sports and Cultural Center sa lungsod sa Tudela, diin gikalipay pag-ayo sa mga nabiktima sa baha nga gibisitahan sila sa presidente panahon sa ilang kasubanan. Karo ka kita presidente ni Arvin. Sa tanang presidente karasiyare ni Arvin. Okay, sir. Okay kayo. We are so proud enough that in this time of crisis, he comes here in order to show his love and concern to us. Sa iyang pagigpulong, gipahayag ni PBBM nga dinhi lamang sa atong probinsya siya makakita og mga bakwiter nga malipayon gihapon bisan na biktima na og baha. Matod pa niya, dugay ra unta siyang gustong makakita sa aktual nga sitwasyon sa mga katawhan sa probinsya human sa lunop, pero wala kini mahinayon gumikan sa nagpadayon nga dili maayong tiempo. Matagal po nang sanang gustong makapunta rito, ngunit talaga yung weather ayaw kaming paliparin. So ngayon, nagpakasakali na lang kami at tatlong beses kami umikot hanggang nakapasok kami. Pero pinilit ko, sabi ko kasi kailangan ko makita. Nung pagdating naman namin dito, hindi naman makalipad yung helicopter. Kaya tignan na lang natin na sinisigurado ko lang na kayo na naging nahiwalay sa inyong mga tahanan ay nandito muna, ay naaalalayan at naaalagaan ng ating mga DSWD at ng lahat ating local government. Sumala sa presidente ang walay huno nga pag-ulan ug sobra kadakong bulyum sa tubig ulan maoy hinungdan sa pagkaguba sa mga flood control projects. Iyang gihingusgan nga pangitaan og mga solusyon sa gobyerno para dili na mausab pa ang lunop nga nahitabo sa probinsya. Lakip sa pangunang solusyon sa iyang administrasyon mao nga palaluman pa ang mga may mabaw nga kasubaan og palig-unon ang mga flood control structures nga maoy magsilbing first line of defense batok sa flash floods og sa pag-overflow sa tubig baha sa mga kasubaan, matud pa ni PBBM. Ang naging problema talaga dito, doon sa nakuha kong briefing sa ating mga unang responder, ay ang mga dinaanan ng tubig at nagbaha ay hindi naman dating nagbabaha na lugar. Hindi naman dinadaanan ng tubig dati. Kaya yung handa dati, yung ginawa nating mga flood control, okay na yon. Pero ngayon dito sa nangyaring ito, walang tigil na ulan, napakalaking tubig, ay hindi na sapat, kulang na. Kaya nasira, kaya nagkabaha. Kaya naman titignan natin ng lahat para gumawa tayo ng solusyon. Patuloy tayo maghuhukay sa mga ilog para gawing malalim para hindi mabilis na lumabas ang tubig sa ilog at patuloy natin patitibayin ang mga flood control natin. Ngunit sa long term, kailangan nating isipin kung paano nating gagawin para hindi na talaga maulit. Wala na tayong risk na ganito mangyari. Sa samang higayon, gisaad sa presidente nga magpadayon ang relief goods operations sa mga kawani sa DSWD. Ug labaw sa tanan, ang good news para sa mga gibahaan nga totally destroyed ang ilang mga panimalay. Matud pa ni Presidente Marcos nga iya nang gimanduan ang National Housing Authority kon NHA sa pagpangitag mga resettlement areas para kabalik
malhinan og puyo sa mga nabiktima sa unprecedented flash floods sa probinsya sa Misamis Occidental. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Tixon. Salamat, Bernal. Asenso Segundo Distrito Free Hospitalization Program ni Congressman Ando Waminal padayong nagbenepisyo sa mga Misamis noon sa Distrito 2. Anyang report. Padayon nga magtabang sa mga taga-Distrito 2 sa probinsya sa Misamis Occidental, ang Asenso Segundo Distrito Free Hospitalization Program ni Congressman Ando Waminal. Kini, human gipahigayon adlong Martes, Enero 10, 2023, ang ceremonial downloading of funds for the continuation of the free hospitalization program and the signing of the memorandum of agreement with Tobias Feliciano Faith Hospital ug St. Joseph Hospital dinhi sa Osamis City. Gipahigayon ang signing and ceremonial turnover of checks sa Asenso Osamis Session Hall nga gitambungan mismo ni Department of Health Region 10 Director Dr. Jose Rubio Elias Lacuna Jr. Kinunuman ni na-institutionalize ni Congressman Ando sa unang bahin sa iyang administrasyon ingon nga mayor sa Osamis kaniadtong Hulyo 8, 2019 ang Asenso Osamis Free Hospitalization Program. Ug sa pagdagan ingon nga kongresista sa Segundo Distrito, gisaad ni Kong Ando nga ipalapnag kini sa tibuok Distrito 2. One of my campaign promises and one of my pet projects that I committed to the people is the expansion of the free hospitalization program, not just to the Osamisnons, but to the whole second district of Misamis Occidental, covering the municipality of Sinacaban, Tudela, Clarín, of course, Osamis, Tangub, Bonifacio, and Don Victoriano. Tuod man, sa gihatag nga landslide victory sa Misamisnon kang Kong Ando, gituman usab sa Batan-on ug Kugihan nga kongresista ang saad niini. O pinaagi sa iyang Congressional District Office nga anaa mahimutang sa second floor sa Osamis City Hall, nagsugod usab dayon ang paghatag sa free hospitalization uban sa mga private partner hospital sa Osamis alang sa mga taga-Segundo Distrito. So far, the program covering the whole district has helped hundreds of beneficiaries already. But isa sa kong nakita is there is a lack of awareness and there is some sort of kaning this lingering question from the people. Unsa na daw nahitabo adtong saad nato, adtong election, nga ang free hospitalization i-expand to the whole district. And ang akong tubag is, it is already there. It is continuing sa whole district. Tungod kay wala pa masayris sa tanang taga-Distrito 2, ang pagpatuman sa Asenso Segundo Distrito Free Hospitalization Program, kini ang usa sa mga rason kung nganong gipahigayon o ipangunahan ni Kong Ando ang ceremonial turnover of the checks and ceremonial signing of the MOA aron masayran sa katawhan nga ang maong programa nagpadayon. Nga ang programa atong gisaad, nga Asenso Segundo Free Hospitalization, nagsugod na and it will continue and ang atong opisina andam mo atubang sa mga pasyenteng nanginahanlan og tabang sa ilahang billing sa hospital. Ug sa gipahigayon nga ceremonial signing and downloading of funds, kini ang gipaklaro ni Congressman Ando Waminal. Ako lang gusto iklaro, no? This is open to all tanang lumulupyo sa Segundo Distrito sa Misamis Occidental. So, akong klarohon, ha? All qualified residents, kailangan lang mo submit sa very basic requirements. Ang mga taga-Osamis na anad na kung unsa na ang mga requirements. Very basic. Dili lisod kwaon. And once you have those requirements, doo lang sa atong opisina, ang atong district office is here in the Osamis City Hall, second floor of the Mayor Fernando Bernard Building. And isubmit ang requirements, it will be evaluated,
after the evaluation kung qualified. Kipasabot ni Kong Ando, gagikinahanglan ang evaluation kaya naitabo na kanhi nga may misulay o avail sa programa sa Ozamis o nagpakaaron ingnon nga taga Ozamis. Aban dili di ay maong kinahanglan ang mainampingon nga pag-evaluate. So, karon gi-expand nato to the whole second district katong mga bona fide residents of the second district. So, once submit ang papel, it will be evaluated. No, after the evaluation, if there walay problema nakita sa papel, then you will get your notice of grant o katong notice of grant nga papel mautoy dalhon sa billing station sa atong hospital partners kung asan na hospital ang pasyente. And that will serve as your payment already. Dinhi sa dakbayan, mapasalamaton si Kong Ando sa iyang mga hospital partners. Ang Tobias Feliciano Faith Hospital, nga girepresentahan ni Dr. John Mark Feliciano, o ang St. Joseph Hospital, pinaagi ni Dr. Jose Marave, nga mihatag usab sa iyang buhatan sa pagsali. Partner usab sa buhatan ni Kong Ando sa mga programa, ang Mars Medical Center. Gawa sa Faith Hospital, St. Joseph Hospital, o Mars Medical Center, ingon nga mga partner hospitals sa Asenso Segundo Distrito Free Hospitalization Program ni Congressman Ando, partner sub sa kongresista, ang mga government institutions sa kauluhan. Sama sa Philippine Heart Center, diin pipila na kamakabataang Ozamisnon ang natabangan o napooperahan sa sakit sa kasing-kasing nga libre, pinaagi sa partnership ni Kong Ando o Mayor Indy Waminal. Of course, priority yun na to. Nga dire dalon ninyo sa atong local hospital, St. Joseph or Faith or Mars. Now, in the event that they will refer you to any of the government hospitals in Manila, your referral, no, with, kumbaga, if you will be requesting for assistance, the same requirements plus the referral from the local hospital nga atong partner, and we can also give you a zero balance billing grant. Just recently, last December, so we had a patient nga naoperahan sa Philippine Heart Center. Ang bill, ang estimate sa bill was around 600,000, no? Philippine Heart Center. Pero paggawa sa bill, it came out at 1,100,000, no? Bisag piso, walay nabayad ang pasyente o ang pamilya. Gidayeg usab ni DOH Regional Director Dr. Lyacuna ang maong programa ni Kong Ando nga nagtumong nga maatiman ang maayong panglawas sa mga misamis nun. Truly, health is a very important matter. When you are healthy, you can almost do anything. In fact, the formula for good governance is good health and peace. People will become productive and the economy is greatly improved. Di po ba? So, on the side of the Department of Health in our search for that quality service delivery to our people, especially to those who have less in life, for they deserve nothing less from us. Di po ba? From the government. We welcome this initiative, especially from the Congress po, in cooperation with the Department of Health, and of course, the different partners from the private sector and from all the other government sectors or agencies around. So we hope that with your continuing cooperation, we shall overcome whatever challenge that comes along the way. I couldn't emphasize that with cooperation and coordination, we can do more, we can achieve better, and we shall overcome whatever challenge that comes along the way. Ug alang sa mga misimisnon sa segundo distrito nga may mga problema sa pagpa-ospital sa may sakit o may emerhensya nga mga mahal sa kinabuhi o kapamilya, kini ang pasalig ni Congressman Ando Waminal. I just want the people or more people, especially katong mga dili taga-Ozamis, pero taga segundo distrito, gusto lang nako ma-aware mo that we are here ready to help
kung simba ko, gikinahanglan ninyo ang atong tabang sa pagpa-hospital. Presidente Marcos papangitaan og luna nga tukuran og balay kabalhinan ang mga pamilyang nawadan o Pinoyanan gumikan sa kalamidad. Atong luwaton ang report ni Yon Chimidalio. Hayan matagan na ang kasulparan alang nito mga pamilyang apektado sa pagbaha nga nawadan og mga Pinoyanan gumikan sa kalamidad nga sinati sa syudad og mga lungsod sa probinsya sa Misamis Occidental niatong bulan sa Disyembre sa nakalabayng tuig nga diin ang uban na apahangtod karon temporaryong napuyo sa mga evacuation center o ang uban na sa ilang mga kaparintihan. Sa mensahe ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ubangan sa libuan ka mga misamisno nga apektado sa maong kalamidad Enero 11 dito sa Working Congressman Cultural and Sports Complex sa lungsod sa Tudela, Misamis Occidental nga iyan ang itahasan ang National Housing Authority aron mapangitaan og resettlement area nga pagatukuran sa mga balay alang nito mga pamilya nga nawad-an og Pinoyanan. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. usab ang nanguna sa pag-distribute sa mga relief goods, food packs o cash assistance alang sa mga biktima sa kalamidad. Uban nila ni Governor Attorney Henry Waminal Sr. o 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Nandito ako upang tiyakin na yung proseso na yan ay magiging mas maganda. Nag-coordinate na kami sa National Housing Authority. Yung mga bahay na totally destroyed, hahanapan natin ng resettlement area para magkaroon ng tirahan. So, yan ang ating mga paggagawin sa darating na ilang linggo. Kaya sa ninyo, kung meron po kayong pangangailangan, andito po si Governor, andito po si Congressman, andito po ang ating mga ahensya, andyan ang DSWD, nandyan po lahat ng ating ahensya na maaari ninyong lapitan. Makasiguro kami na lahat ng mga pangangailangan ninyo ay nabibigay. Hagbay raon ta nga mumisita si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa probinsya sa Misamis Occidental aron personal nga makita ang sitwasyon gumikan sa nahiagom nga pagbaha, landslide ug uban pang nga mikalas sa pipila ka kinabuhi sa katawhang Misamis noon. Apan oktaba kini gumikan sa dili maayong panahon nga nasinati ilabi na sa atong dapit ug mipasalig nga mutabang ug muhatag og suporta alang sa imong rehabilitation ug paghibalik pag-usab sa mga nangadaot nga mga infrastruktura. Matagal po nang sana ang gustong makapunta rito, ngunit talaga yung weather ayaw kaming paliparin. So ngayon nagpakasakali na lang kami. At tatlong beses kami umikot hanggang nakapasok kami, pero pinilit ko, sabi ko kasi kailangan ko makita. Kini ang unang higayon nga mibisita sa Misamis Occidental si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. human nga napili nga presidente sa atong nasud ngadtong nakalabayng piniliay. Midangat ang presidente sa Usami City Airport alas 9:25 sa buntag Enero 11. O gitagbo nila ni Misamis Occidental Governor Attorney Henry Waminal Sr. o 2nd District Congressman Ando Waminal. Kuyo usab ni Presidente Bongbong Marcos Jr. atol sa iyang pahidangan sa atong probinsya ang iyang tulo ka mga kabinete. Nga sila Secretary Antonio Lagdamio Jr., ang Special Assistant to the President, Secretary Carlito Galvis Jr. sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, og si DPWH Secretary Manuel Bunuan. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medalio. Salamat, Leoncio. Mayor Indy Waminal Prangkang mipadayag sa mga reklamong miabot siyang buhatan kalabot sa pipila ka mga empleyado sa City Hall nga wala magtarong sa ilang trabaho. Mayroon si Boy Timapas. For the greater public, there is Usamis nga kailangan orderly ta, kailangan musunod ta sa mga balaod. Definition of order, following the rules, following our policies, o ilabi na ang pagsunod sa balaod. Mao kini ang gustong mapasabot ni Mayor Henry N.D.F. Waminal Jr. ngadto sa mga kawani sa City Hall
kini tungod kay iyang nakita nga pipila pa ka mga empleyado nga wala makasabot ug wala magtuman niini. Kini ang prangkang gipadayag sa mayor atol sa unang flag retreat ceremony sa City Hall nga gipahigayon adtong Enero 6, 2023 atubangan sa mga empleyado. Iyang gisaysay nga sa nilabay nga unom ka bulan sa iyang pagdumala isip mayor, daghan na nga mga reklamo nga miabot sa iyang buhatan kabahin sa mga empleyado nga matud pa wala magtarong sa ilang trabaho sa City Hall. Kini ang prangkang gipadayag ni Mayor Indi ngadto sa mga empleyado sa pagsugod sa tuig 2023 aron kahatagan og kahigayunan ang maong mga empleyado nga mag-usab. Iyang gidugang nga gikinahanglan nga ang mga kawani sa City Hall maoy mamahimong modelo ngadto sa katawhang usamis nun nga nagsunod og nagtuman sa balaod og makatabang usab sa pagpasabot sa katawhan kalabot sa definition of order o mga balaod sa dakbayan nga angayang sundon sa katawhang usamis nun, mga balaod nga hugot nga gipatuman sa padayon asinso usamis administration aron nga ang dakbayan mas makita sa katawhan nga ang usamis usa ka orderly city nga angayang sundon sa uban. I'll be quite frank and morning akong gusto po di paabot sa inyo and I wanted to share this with you sa start sa year no. Para we have 1 year pa to change. Kumbaga, the past 6 months, daghan pugog mga reklamo nga nadawat. Maingon nga, kanisi kuan, kanisi kinsa, mugawas siya, office hours, dugay kay mobalik, mo time in lang, mugawas, mabalik lang, basta mo time out na. No, na daw may anang empleyado. Of course, some are unverified reports. Pero ngano na agoy mga makahimo kira ng reklamo. No? And ako makita po na ako, kay ganiha, tanaw ko, wala pa yung 4:45, mga alas 4 pa lang kapin. Tana may gapila diri, murag sayo pa man kaayo. Wala pa man dapat na human ang office hours. No? Again, we go back to the definition of order. Following the rules, following our policies, being in where you ought to be at the right time, diba? Usa-usab nga nadawat ni Mayor Indi nga report nga matud pa aduna usay pipila ka mga empleyado nga maoy mag-una-una og hilabot og pagpangdaot sa kapulisan kun sa panahon nga aduna kini legitimate operations. Tungod niini, gipasabot sa mayor nga ang mga kawani sa City Hall isip usa ka public servant dapat lamang nga atong ipakita nga kita usa ka good example ngadto sa katawhan. Iyang gidugang nga ang mga kawani sa City Hall dako kaayo og rule aron nga mapakita sa katawhan nga ang dakbayan sa usamis adunay orderly City Hall. And naapag-iuban mga reports, of course, City Hall employees, no, co-workers ato diri nga murag na ay legitimate operation ang kapulisan, mao pagay mag-una-una og panghilabot, mao pagay mag-una-una og away, no. Ngayon taon, again, atong gadagan tagisalik sa atong kapulisan, salamay magtabang sa to sa peaceful city, kita pagay mag-una-una og away, no. And we are supposed to be as employees and public servants here sa City Hall, examples to the entire city. And when moingon ko og example, mga ehemplo, I mean good examples, not bad examples, no? We have to show the people nga angay ta sunon nila. And that is also why nga no, ako giding gishare sa inyo na we have to do more for an orderly city. I share this with you first this year kus dako kaita og role ani tanan, no? We show that we are an orderly City Hall, daghan og musunod. Apan bisan pa man ining tanan nga mga pamahayag ni Mayor Indi, naghatag siya og assurance ngadto sa kawani sa City Hall nga kun iyang makita ang mga kawani sa City Hall nga wala na magpabuyag og magpasaway sa ilang trabaho og magpakita sa ilang kadasig sa pagtrabaho, matud pa ni Mayor Indi nga mas madawat pa sa mga empleyado ang Merrier Christmas karong umaabot, Disyembre 2023. Dirita magsugod sa City Hall, show the public that we can be orderly and law-abiding citizen, and I'm 100% sure and confident that we can influence the entire city. So for this year, that is my appeal and challenge to everyone here diri sa atoa sa City Hall. Let's start here. Let's show the city what it means
to be orderly. Kaya ba? Kaya! Kaya ba para sa Merrier Christmas? Kaya! Okay. So, once again, that's all I ask for this year. Alang sa Usamis Today, kini si Buyit Lumabas. Sa tuwang good news, 7-anyos nga bata na paoperahan sa sakit sa kasing-kasing ni Kong Andog Mayor Indy Waminal ay dito sa kauluhan aniyang mga detalye. July 16, 2021, sa dihang nakapakasal si Felipe o Kimberly Peha, pinaagi sa kasalan ng bayan ni former Ozamis City Mayor o karon ay Congressman Ando Waminal. Sa pag-istorya ni Kong Ando o Governor Henry Waminal kang Felipe o Kimberly, nasayra nila nga adunay anak nga may sakit sa kasing-kasing ang magtiayon. Lisod ang kahimtang ni Felipe o Kimberly. Walo ka tuig na silang nag-ipon una nakapakasal. Si Felipe, usa ka paraplegic, ug nanginabuhi pinaagi sa pagpalimos sa usa sa mga department stores dinhi sa Ozamis, ug si Kim, nabilin sa ilang giabangang balay, ug nagatiman sa ilang upat kagagmayng mga anak. Sa dihang nasayra nila Gov Henry ug Kung Ando, ang kahimtang sa anak sa magtiayon nga si Kim Philip Peha, nga may congenital heart disease, tetralogy of the Fallot, usa ka birth defect nga nagapekta sa normal blood flow padulong sa kasing-kasing, resulta sa dili sakto nga pagkaporma sa kasing-kasing sa bata samtang nagtubo pa kini sa sabakan sa inahan panahon sa pagburus niini. Pero yung dela kay Luz Juana, lagom na. Nenanto, yung lips, yung koko, koko sentil, lagom na. Then, makuyapan yun siya, ma'am, mapuyong na yun siya, magilak na lang gud mi kay, maanak gud mi nga ayos sa magbiyain na. Gisaaran ni Gov Henry mismo, atul sa mensahe ni ini, sa kasalan diin nakasalang magtiayong Peha, nga tabangan nila ng matambalan ang batang si Kim Philip. Ug tuod man, human mapaoperahi sa Philippine Heart Center ang anak ni Mrs. Jocelyn Anghag nga una nang nagpatabang nila ni Gov Henry ug Kong Ando. Giatiman gilayon ni Kong Ando ug Mayor Indy Waminal ang batang Peha pinaagi sa City Social Welfare and Development Office sa Ozamis City. After atong sa first nga na-assist namo na patient nga gipaoperahan si La Mrs. Anghag, gipa-follow up, gipa-check up ni sila before mga around March last year. Ang city dito sa Pagadian kay Dr. Lozada. Dayon this December ay atong November nga nag-uana nga okay na for ato sa Manila for operation. Mo to nagbiyahe mi November 8. Then after ato is on November 8, pagka the next day is i-process na ko ang down payment for the hospital kay bawal di man ma-admit if wala ang down payment. Ang down payment ato is 320,000. Si Kong, atag GL from Congressional Office. Dayon, ang katong 320, gi-process na ko the day after. Then, supposed to be on pagka 8, 9, pagka 10, admission day na ginunta nila. Nobyembre 8, 2022, gipadala sa Philippine Heart Center alang sa final schedule sa doktor, alang sa admission si Kim Philip. Gikan sa pamasahe, ngadto sa pagkaon ug hotel accommodation ug ilabi na sa pagpaopera sa bata, gitubag kini ni Kong Ando ug Mayor Indy Waminal. Sila may naggasto sa pamasahe, pagpadulong dito din sa mga pagkaon, mga kinanglanan sa bata, antod ng pag-check-in sa hotel, pagpa-admit sa bata dito. Antod nga naanami sa ospital, iyagyapon mingi kuan monitor. Apan dili dali ang pagpatambal sa Manila ni Kim Philip uban sa iyang mama. Gishare ni Social Welfare Officer 2, Jasaniel Tamparong, ang social worker nga nag-assist sa inahan o anak dito sa Manila nga tungod sa mga komplikasyon o pagkasakit usab sa inahan na langan ng ilang pagstay sa kauluhan. Prior admission man gud, kinahanglan ang swab. However, kay nagpositive man siya ti Kim, so nag-struggle mi ato unsaon na mo kay ang bata gyud dili gyud mo duol bisag kinsa mama ra gyud siya, so niana siya nga iyang mangho dayon di pa pud mi kapasalig kay close contact man gud ang bata, so dili pud mi ka at risk nga isulod siya diretso sa hospital unya basin maoperahan unya naa siya'y symptoms kay gaubo man gud pud ang bata. Moto nga gipa advice ni Doktora Azcueta sa mo ang handling pediacardio niya didto nga balik mi after 10 days for repeat swab.
So ato nga time, gi-quarantine na mo sila sa hotel dito dapit rapod sa akong gistayhan. And after ato, mga Monday night, after atong nag-quarantine na sila, mga Saturday, ga-fever naman po ang bata. Dayon mo to ginapakuan na mo og tambal unsa yung mga needs dayon atong Monday man atong nga time Monday na di mo ta ko sa date pagka Monday ma'am nagnawag siya nako kay lahi man migistayhan nagtaas daw kay ang fever abot og 38.9 or 39 si Dodong oo ni abot ina nakatas yang fever dayon nag seizures na daw tungod sa taas kaayo nga hilanat og seizure ni Kim Philip base sa advice sa doktor niini gihimo ang emergency admission sa bata sa Philippine Heart Center. Nakita nga ma-infeksyon sa dugo si Kim Philip ug gitambalan kini una pa ang operasyon sa kasing-kasing niini. Pagka Nobyembre 20, naoperahan si Kim Philip ug tungod kay nag-negative naman ang inahan niini sa swab at testing, kini na ang nagbantay sa bata samtang giobserbahan ug nag-recover kini. Apan, sa diha nga giandam na alang sa discharge si Kim Philip, may nakita una sab nga problema sa bata ang ospital. And then, supposed to be, for discharge naunta na sila mga November 30, kay among sabot sa doktor is follow-up check-up daan siya before igawas kay para inig-out na lamo sa hospital, diretso na mi uli. And then, ato nga time for to the echo and x-ray, na-find out naman po mga na ay tubig iya ang lungs. So mo to, nag-stay na po for another week inside the hospital. Mauto nga nalangan-langan. So November 8 ba to? Morag okay na sila for discharge then. December 8, 1 month after gyud nga okay na sila for discharge and then holiday man so wala mi naka-process sa GL so that pagka Friday murag i-process pa nila ang GL dayon Monday gakamulo pa po kog process so mga Tuesday supposed to be out na gid sila dayon nakauli na mi diri Thursday December 15 guarantee letter tanan. Tungod sa makomplikasyon sa bata, ang orihinal nga galastuhon sa operasyon ni Kim Philip nga kapin kun kulang 600,000 pesos ang miabot sa duulan 1.1 million pesos. Gitubag sa buhatan ni Congressman Ando Waminal ang galastuhon sa ospital samtang giabagan ni Mayor Indy Waminal ang tanang galastuhon gikan sa pagbiyahe paingon o papauli gikan sa Manila ug sa pagpundo sa inahanog anak ug ang assisting social worker dito sa kauluhan. Gani, giangkon samahan sa bata ang si Felipe nga sa iyang paghangyo sa tabang, wala gayud siya magdahom nga tumanon di ay nila ni Gov Henry Ucongando ang ilang saad nga tabang. Akong kon huna-huna nga basin ba ang nakalimta na ana diyan. Pero salamat gyapon nga wala din niya kalimti ang yang gisaad nako. Muna nga yakong tabangan na piran akong anak. Na salamat kayo. Oh, okay na siya, di na siya magkuhan. Dili na siya maglagom. Okay na siya. Dako gayud ang pasalamat ni Kimberly ug Felipe nga tungod sa mga lideres sama ni Gov Henry kong ando ug Mayor Indy naluwas sa kinabuhi sa ilang gamay nga anak nga naglisod gayud sila sa pagpatambal tungod sa kadako ug kamahal sa galastuhon ug sa kalisod sa ilang panginabuhi. Nagpasalamat ay ko ni Mayor kay naoperahan na jud na akong anak na okay na jud siya na successful ra yang operasyon ni naotunta nga dagan pa mong mga tao nga matabangan nga labo pa na mo. Nagpasalamat po kong congressman kung wala po sila, wala yung makatabang na mo kay Igor, mga nagkuhan na kung baan na nagpalimus. Salamat kayo. Nagpasalamat kong dako yun sa ilaha yun. Kung dili patungod nila, di kid mapirahan ng akong anak. Nang dako kayo kong pasalamat ni sa mayor, sa congressman, og ni gobernur. Nalipay kay kong dako nga kuan. Na-successful ang iyang operasyon. Salamat kayo, salamat. Naka-schedule pa base sa rekomendasyon sa Dr. ni Kim Philip sa Philippine Heart Center alang sa follow-up check-up sa Sakapedia Cardio Specialist sa Pagadian City ang bata nga abagahon gihapon sa Ozamiz LGU ubos sa pagpanguna ni Mayor Indy Waminal.
Sa itong COVID-19 daily situation report, gikan sa Ozama City Health Office, as of January 11, 2023, new cases, 0. Active cases, 0. Recoveries, 1,829. Deaths, 175. Total confirmed cases, 2,004. Ang Ozamis na rin hatid ka nato sa public service features sa asen sa Ozamis News Channel. Ubus sa pagdumala sa LG Ozamis, pinaagi ni Mayor Attorney Henry India Fuominal Jr. Alang sa dugang information, please like our official Facebook pages. Kung ando Fuominal, Attorney India Fuominal o asen sa Ozamis News Channel. And please subscribe to the official asen sa Ozamis YouTube channel. Sa ngalan sa kitibukang A1 sa team, ako si Dazzle Humotikson. Daghang salamat. Padayon Asenso Ozamis. Asenso Segundo Distrito. Asenso Misamis Occidental.